pila ginodyan kanimo sa mga natawag ni nanay. Kaya 64 na nga tuig yung gihatag kaniya, O Diyos. Ang tanang dungog himaya, pagpasalamat, ya kanimo lamang kung kay ikaw ang Diyos naghatag kaniya sa gininawa, dugang adlaw, tuig sa iyang kinabuhi. Salamat O Diyos, muni orasa. Kung nag-aampo, panalangin niya ang kinabuhi O Diyos. Padayon ka maghatag kaniya maayong panlawas, kusog kabasko, bigasi ka na siya sa mga hilig na dugo. O Diyos, o imo nga ilikay mo siya sa mga kakulian, sa mga balatian O Diyos. O salamat O God nga padayon pa ikaw maghatag kaniya sa kadasig. Diyos, pag-alagad kanimo. Salamat kanimo O Diyos nga i-bless nimo siya sa tanang mga panalangin nga gikan sa material, physical, spiritual O Diyos. O salamat kanimo Ginoo nga yatagon mo sa kalipay kanunay diya sa pag-alagad kanimo, kalipay diya sa iyong pamilya Ginoo, ato sa mga anak ko sa mga apo Diyos. Salamat kayo O God nga diin Diyos karon matag karon og unya adlaw gabi sing kinabuhi. Tabunan nimo siya sa mga milit nga dugo kung ano sa mga pabantay nimo kanay siya sa mga nga dugo. Aron Diyos kanunay siya Ginoo sa diya sa imong hanang kamot. Dalaygon ka ning oras sa Ginoo. Patay sa kalipay ng adlaw, ug tibok na kinabuhi dugang katuigan ning ihatag Ginoo. Ug salamat kayo Dios nga mahimo nga padayon ka ug pinasahig gid ka Ginoo magagahom kaniya O Dios. Salamat kanimo Ginoo bisan niyo pagkaon, expression of pagpasalamat kanimo. Balaan na kini mong kasus panlawas. Imo nga malipayon ni mag-ambit ni Ibang Sobrang Espiritu. Bless sa Dios ang langikuan sa kanan sa mga Ginoo. Para ninyo sila tuloy-tuloy ang panalangin ito. Dalaygon ka, kung tanang kalungay, kumayaan ka mo lamang, kasalamatan ka sa pangalan ng Kristo Jesus. Amen. Huwag mo may tulog? Ay, yan kung saan? Kandila. Ay! Ay sa Wait lang. Sige, ilog. 1, 2, 3. Play. Ay, wait. Wow. Nanay. Grabe siya. Hello. Oy, sana Sana ko niya sa birthday. Shark art. Ay, grabe. Ako na, bisa ng sky blue yung paborito. Hanap mo. Kolorin lang. Sky blue, takto. Wow. Ay, nagkadako na. Ala. Aman na. Ay, sayang na yung sayang. Charot. Ay, oy. Sana all. Gusto ko mag-birthday na. Ay, amo na ipaspasan mo na yan. Ala, oy. Nay, amigo ta karon nga lang. Ay, oy. Nagkada po, Jules. Ay, grabe na ba yung 5,000 ka? Abi na akong 5 ka. Sky blue. Happy birthday. Oh, tanggal na daw. Ay, napati ayo. Taas. Nayaguba. Charot. Dede, Nay. Katudo kita, Nay. Nay, ano sa idol ka ito? Na! Sige, 1, 2. Balik na. Sa'yo na yung nakuha mo smile ko. Grabe na ate ka, may nakuha mo smile. Pag 20 na iba, kay hinayo ang gaon mo. Pag 100, Sao ito pag 500? Sige. Bisa na Skype na yung paborito.